Himsog nga panginabuhi. Unsa ang maayong panglawas? Ang kahinlo usa ka pamatasan sa pagpadayon nga limpyo ang kaugalingon og palibot aron malikayan ang komplikasyon sa sakit og pagpabilin nga himsog. Usa ka pamaagi padulong sa himsog nga pagpuyo o maayong panglawas. Unsa ang nutrisyon? Mao kini ang pagkaon nga tama ug balanse. Mga pagkaon nga nagahatag og enerhiya ug nutrina nga gikinihanglan aron mamahimong himsog. Walay maayong epekto sa kahimsog kung walay saktong nutrisyon nga makuha sa pagkaon. Nganong importante ang nutrisyon? Kasagaran sa mga nahibalan sa mga tawo ang maayong nutrisyon ug pangpisikal na aktibidad makatabang sa pagmintar sa maayong timbang. Busa, duna kini benepisyo ang maayong nutrisyon ngadto sa kabug-aton. Makatabang ang maayong nutrisyon nga mapaubos ang risgo sa sakit. Heart disease, diabetes, stroke ug ubang cancers ug osteoporosis. Mapaubos ang high blood pressure, mapaubos ang taas na kolesterol, mapauswag ang abilidad na batukan ang mga sakit, mapauswag ang abilidad sa paspas nga pagbawi gikan sa sakit ug madungagan ang level sa enerhiya. Kasayuran sa pagkaon. Magkaon og daghang prutas, magkaon og daghang gulay, mag-inom og gatas, magkaon og karne, sulayan ang naglain-laing klase sa protina. Pinggang Pinoy, Go Foods, Grow Foods, ug Glow Foods. 5 ka mga pamaagi sa mas taas nga kinabuhi. Una, himsog nga diet. Pagkaon sa himsog nga mga pagkaon sama sa mga utanon, prutas, nuts, himsog nga tambok, ug omega-3 fatty acids. Ug dili pagkaon sa dili maayo nga mga pagkaon sama sa pula ug giproseso nga karne, mga ilimnon nga matamis, trans fat ug sodium. Ikaduha, pirmi nga pag-inom og tubig. Pag-inom og tubig 2 hangtod 3 ka litro kada adlaw. Ikatulo, pagdili sa pagpanigarilyo. Walay himsog nga gidaghanon sa pagpanigarilyo. Ang himsog dinhi nagpasabot nga dili manigarilyo. Ikaupat, himsog nga level sa pisikal nga kalihukan. Gisukod nga labing menos 30 ka minuto kada adlaw sa kasangaran ngadto sa kusog nga kalihukan kada adlaw. Ug ikalima, panalagsa nga pag-inom sa alkohol o ilimnong makahubog. Ang panalagsa o tama-tama nga pag-inom sa ilimnong makahubog makahimo og kalahian sa kahimsog. Ang himsog nga mga pamatasan adunay dako nga kalainan. Sumala sa kini nga pag-analisa, ang mga tawo nga nakabot ang mga 5 ka pamatasan nakatagamtam sa kamahinungdanon, labi kataas nga kinabuhi kaysa sa mga wala. 14 ka tuig alang sa mga babae ug 12 ka tuig alang sa mga lalaki. Kung sila aduna kini nga mga pamatasan sa edad nga 50, ang mga tawo nga wala niini nga mga pamatasan mas lagmit nga mamatay nga sayo tungod sa kanser o sakit sa cardiovascular.